katawa. Hala, bebe. Asa ka paingon? Naanad-anad na siya siyang kao. Di na niya Tagalog. Asa ka paingon? Asa ka? Ha? Asa ka? Uban ka? Ha? Uban da siya tara. Kuya pa rin recycle na. Di ka ni magkapa-kapa dito sa agianan. Namuot mi sa among baby guys, kay ang yang tiil nakatunob siya og kanon arang artiha kadyo yang ginahinayag kuha. Maglisod siya og kuha mo nang magpalaban na siyang mamaron tanawa. Ramuta kadyo. Siyang ginahinayag kuha ang nipilit nga kanon sa yang tiil gitikangkang ang tiil. Palaban din sa mama. Muta. Yung picture video mo di ay. Ma, tol. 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 Mahilan. I-smile ko po kayo picture video mo di ay. Mag-paistra ba kaya anak ko dito sing video dia. Ini ma. Mana mo? Ilan ba lang sama ilan. Okay. Ano Jay? Kaya makabalik ya. Ay, koy. Ya. Kaya makabalik na. 2 years na po. Ini boy. Ay, baba. Picture me. Ikaw, tulibig sa mga
si Papa sa tulay. Chicks. Asa nga tulay basig kan? Tulay sa tapit sa katedral. Paubos tayong panglaw ba? Lagi. Hello, Kurt! Kurt! Oh, yay! Ato na ta, Kurt! Oo, kuno. Maghatod na ta ni Tito sa Panglao Airport, Kurt. Yay! Ganahan siya rin ng kamera na maulin. Grabe nakakita ng kamera nga. Grabe na mga isip. Ato na ta, Kurt. Yay! Sakay mi. Sakay. Yay! Unsa imong giit, Kurt? Kurt, unsa imong giit? Unsa na? Kurt. Unsa na, Kurt? Layo ra ba kayo nanggikan sa highway? Paingon sa Panglao Airport nak na. Daon na katong si Flor de Lisa Burst ha. Nagatupang lang nga pagawas ni Ja, gatod siya hang bayahang pagmangkot paggawas na gabaklay siya kayo. Pandemic pa man to, di halos mo sa sakyanan. Layo kay gabaklay, gablog. Layo kay siya gabaklay. Pwede siya sa ikot ng bus day. Igsoon. Ha? Igsoon sa luto. Mangisip po siya. Yehey. Tawa mo dito eh. Yehey, Kurt. Mangadto namin. Makukuha rin kita. Ay, kuya. Makukuha rin kita. Iya ko? Gagdastero. Gagdastero. Ang bayot. Sana wala. Piling gid na babae sila na. O sa man imong gikaon, oy kadugay baboda na mahuman, oy. Nya pa na, magbut na lang pang. Di ano sana na unja pa na alas 5 mahuman. Gamot sila. Pang-itlin. Unja pa na alas 5 mahuman bibi. Kasi di ko naging asti. Kadugay po na mahuman bi oy. Kadugay po na mahuman ng imuhang gi kaon. Si Papa tana, bila ko malipat tumawa to. Si Papa sa tuyo. Wala siya good? Di mo na siya katuod sa airport na, tas Papa sa tuyo sa. Wala siya katuod sa airport. Sure dia. Lagi, ayaw ko siya nabiyahe. Wala katuod na. O isa naman ang notebook card. Halaka kang tito, di ko ra ba ng notebook, ihara ba ng schedule. Drawing daw. Unsa may mong ba't pasabot anang imong drawing? Ha? Unsa man na? Itadlo na lang naong baby card. Mo na si baby card. Kasi man na. Ika istorya kan mo. Ika istorya card. Ay. Ika istorya. Sige na istorya na. Kapit na kamuto be. Di pag siya magmamamama. Na magmama man siya man naman si tayo Nahon. mama siya. Sa mana card? Sana ba? Kisa na, ikaw na? Ikaw? Ikaw ba lagi? Ha? Ikaw lagi? Ginoo ko, tutulog rin na himo. Ansa lagi na? Ansa lagi? Namingaw sa drawing ang drawing kay kanang bitang king koy kay nga lawa sa tao niya ulid ako kayo niya stick lang ubos.
Kalinga just drawing. Hello, si Moon dito. Na. Oh, lagi. Oh, dyan na. Baka unggoy ba? Kenapa tangi unggoy? Unggoy mo namin. Hindi mo na tao. Unggoy, kat. Dyan na kang, ay, mag 2 years na karong Marso. Hinahinay na istorya. Ikatawaan ra ko. Mag 2 years na karong Marso, hinahinay na kang istorya. Ani pa ka? Oh. Dyan na. Abot namin sa airport. Halak. Yay! Di rami na magawas. Advised that your aircraft has just arrived. Boarding will start as soon as your officers Naku ang airport sa Tacloban. May we ask all departing guests to please stay clear. Lagi po siya siyahan pasalubong. Tara po. Indot siya anak. Indot yung airport na. Masa iba?